My journey in preparing for this competition kay in this sorry, with my journey balik ko na sir ha. So diri ra na siya himon kana? Ari ra na Or na pa sila laing space? Ari ra gid sir. Kato dito katong mga nag-TikTok dito. Katod ako to sir mga apo to ni nanay. Di walay kuan dito walay operation dito nga. Wala operation sir. Sayo ra ginatanan sir. Kani sir, muni gamiton pang kuan pang packing sa mga ginaling nga pintot kuan mais. Ari sila magtimpla sila nanay sa sud. Dere. Adto pod pikas. Nya katong kubo nga to sir, mo dito ang lutoanan. Hi! Bisaya ta ba? Yeah, what's up? Hi! Mayong adlaw ka natong tanan. Ako si Lawrence Pareha, 22 years old. Intern sa Benicia Academy from Cebu Normal University. Og karon ani ata sa amo ang manindot og humble nga balay diri sa Dakbayan sa Bogo, sa Dakit Bogo City, Cebu. Naabot na gyud ang time nga kini ipasigarbo na nato ang mga nagkalaiyang mga binisaya nga mga talan-awon, mga films. Ug karon padungtang ato sa atong venue. So karon under construction among road diri sa Dakit Bogo City, but still nagpasalamat ko nila Sir Keith, nila Ate Jillian, Ate Janine for being with us karon sa ato ang Binisaya film screening. Ang ato ang dakit gyud kay masigarbo na siya sa kapunuan. Sa kapunuan na siya. Ang ato atong SK Councilor Kuya Pipoy. So karon doon na lang ta sa atong venue. So gamayng lakang, gamayng tikang. So padong na ta ngadto karon. Paila-ila mo ang chairman. So atong SK Chairman Kuya Pipoy. What's up? So at si Kuya Philip Romeo Tilingin, and with his very lovely and beautiful Ate Queenie. Hi, te. So yes, we have arrived in our venue. Wa ko kaila sa mga tao nga nagbasket diri. Kay mga batan-o ni sila diri na ko kaedad. So kani during the past time sa atong mga kabatanunan sa Dakit, mo ni ilahang kalingawan. And kana atong mga Dakitanons kay very active in terms of sports. Ang screen nato ibutang diri, ari diri. Ato ang delicacy sa Bugo kay gitawag og pintos, and it is originated gyud diri sa Barangay Dakit. So ang pintos kay usa ra siya ka ginaling nga mais in which gipurma na siya. Nya ang happy na niya is ang pakpak mismo sa mais. Familiar, aware na ba ka sa Binisaya before? Yes, sir. Aware na ko kay pag first year na mo, gi-invite me sa school, na representative sa school nga mo join sa katong screening ninyo sa Ayala, sir. Unsa man tong screening? Webis? Oo, katong Webes. Kato siya nga time, sir. Nga first na ko nadunggan pod ang which is naganahan ko ang kanta nga tungod sa Kalibo. Oh, kato siya, sir niya. Kato muna to nga time nga kanang after ato kay kanang muramig na personally ako murag na encourage kay mismo ang films gipasalida kay Bisaya gid ba ato ag yung pinulungan mo gigamit kato nga time, sir, kay kuan abi na mo like first ato wa may kibaw ko unsa gid among like wala mi giin sa school nga unsa gi may tabo lang overall atong event ba niya. Adto rami na muraramig na surprise kay pag feature nato sa mga salida kay kanang laylain po tong school sa uban. Muramig na sponsor Unsa man? na maze. Adto merg nag-start ko nga kanang na interested sa kuan ba Binisaya gid. So karon mga kalakbay adto ta sa himuanan og pintos diin mo ni ato ang delicacy sa Bogo City. So originally this was made by Nanay Pering. Iyan ang gipasa ang ihang mga skills sa paghimog pintos gyud siyang mismo siyang mga anak. Muna si Nanay Pering. Muna siya, sir. Nay,
Nasi, nay pereng nay. Sige. Mag-interview ni nay. Dili ra interview ha. Kuan char lang. Ah. Chika lang. Small talk. Na. Sige, nay. Thank you, nay. Ikaw personally ganahan ka aning kuan. Upaw ka tilaw ni actually. Kaning pinto, sir? Oh. Yeah, lami jud kay sir. But karon ang nakalindot lang is na siya lain-laing variants. Before ang ihag yung main is ang cheese. Murag giada nila og buko. To sir og ana. Yeah. Pero unsa man gyud pinaka OG ana? Ang cheese gyud sir. Cheese yung pinakauna. Tara, nay mo ay og mga pintos. Hi daw mo yun, nay. Nay. May hapon. So, guys, Nanay Pereng, the original maker of pintos. Sugod ka niya, kung nagdadaan mo ng 14. Ako na ninyo. Bata pa yun. So, murag, Antol na karoon. Export ba ninyo ang pintos? Mga ginilili, magli kasi ito. Pero nag-export man sa gawas? Ano yun doon eh, kung mapalit pa pala sa gawas. Palit sa pala sa gawas. Padabangan ito ba? Tapos Hawaii, Dubai, sa Amerika, sa US man. Pwede may mo palit og kuan? Minudo dire? Wala naman. Ay hulot na. Wala mo yung nakatago din na sa inyong rep or unsa? You broke it. may gabi sa tanan. My name is Lawrence Pareha. 22 years old, coming from Cebu Normal University and an intern of Benicia Academy. So kasamtangan karon nata sa to ang community sa Barangay Dakit, Bogao City, Cebu. Diin kita nagpasalida og mga lain-laing mga Binisaya films. For 4 weeks nga of preparation together with the support of our Barangay Dakit SK Council. We hope in this journey together with my young people here in Barangay Dakit is atong mapangusgan o mapadayon ang pagpasalida o pagpaambit sa mga maalindot nga storya sa Binisaya. With the support sa tong SK, grabe lang pagpaninguha og pagpangandam ani ato ang mga gamit nga gigamit karon sama sa projector, sa tong screen nga inato ra gyud nga tela atong gigamit nga puti nya, atong mga speaker sa among silingan, kani atong chairs kay sa ato gyud ning barangay. Hello. Hello. Okay. Dagan kayong salamat niyo. Nanganamo din salamat nilang Lawrence and everyone and sa SK, Sir SK. As I can recall, that was 2019 at Ayala Cinema. Webes to nga time. Usapod sa naka-inganyo sa kuha to really appreciate the beauty of Bisaya or Cebuano films is the really use of language and the songs nga gigamit is Binisaya pod. It will have effect nga lindot kayo. Same as na-experience nila karon o sa akong na-experience before nga kanang puzzled ko kung unsay may tabo, pero at the start gipasalida na ang mga films sa Binisaya. I was really touched hearing and seeing the reactions of our young people, especially ato mga dakitanons, no. Nalipay sila kato pa lang sa atong pagpa-announce nga naaday tay nani nga pahigayon nga screening. We are so happy nga nagkapundok na pod ang mga batan-on nato sa kaning event, bag-o silang panan-aw. Hopefully mapadayon nato ni. Its significance gyud kay mapadayon nato ang ato ang identity as Bisaya. Cebuanos are out of the box and they can really compete to mainstream films, and I do believe that one day pohon ato ang films na gyud majority will be featured mainstream pohon. Hi sa camera guys. Hi lang. Ipakita to mga beauty nila. So far, so good. So far, so good. Overwhelmed. Nindot kay Gano'n ka overwhelmed? Ha? Naishag story. Nice kayo! Nice kayo, nice. Real life lessons. Silang mga film kay mga lesson nga ma-learn ba. Kasi ay kanang matag nga lesson sa mga bata o sa mga viewers nila. Okay kayo, worth it ang kanang pag-ari na Nindot kay siya, may effort kay ilahang film bitaw kanang nindot sa kayo ilahang kuan kanang ilang video ba kay bisag ako kay para sa kuan is pambata siya pero bisag ako kay na-entertain ko sila bitaw
gibuhat. For nindot kaayo. Like, wala lang ko mag-expect nga ani ka nindot. Especially ang stories kay first time na ako mutanaw og mga binisayang films jud niya. Kanang kon lang wala ko mag-expect nga ani ka nindot ang quality like kay ko oy mo naman siya Shaun the Sheep ya to think pa nga masibuano ang mga naghimo. Anya kanang kuan kanang nice kaayo nga maka-relate ta. Let us be proud and let us promote our kanang own kanang products, especially kani nga mga films, mga binisaya. It's an honor no nga nabot sa diri sa to ang kaninga film no ganing Binisaya which is kanang dugay-dugay na pud ta nga bisag ako no wa pa karon pa ta kabalik og tan-aw kay naani nga film and also nga mas ato pag ning suportaran no nga kaning Binisaya atong lingwahe no, diri sa mga kabisayan nga kaniyon ta nga mulambo pag gid daw mo maayo. Dili gyud siya lisod ang pag-organize og inani nga event, especially if inyo ning buhaton sa inyo ha kay the moment that you speak kung unsa kalindot ang Binisaya o unsa ning nga event ay inyong gustong ipabot sa mga tao, this would be a hint for them, especially the people nga you are collaborating, you are having networks nga mapadayon ni nani nga mga events and I just communicate with your the people nga gusto ninyo nga ma-partner kay this is this kind of event kay it's not impossible gyud and it's really achievable for us all. First, let's also give a hand to our mayor. Binisaya Films. We have here Sir Gabe, the mayor. Sister of Sir Gabe at the Denny. My hopes and wish for our dear Cebuano filmmakers nga bisag we start as in the bottom, we start nga dili pa kayo noon atong salida or we start nga gamay atong resources, atong budget. Just continue to make that story because you don't know nga just for one person you will impact his or her life because of the story that you are telling him or her. And I do believe nga Cebuano films are beautiful stories nga we can be proud of as Bisaya.